Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang paglakaw sa dalan diha sa unang sugo pinasikad sa gugma. Ang una sa napulo ka mga sugo nga gisud Dios diha sa papan nga bato mao kini. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Mabasa sa Exodus kapitulo 20, bersikulo 3. Ug ato nang naisgutan nga kini nga mga sugo gisulat sa Dios sa atong kasing-kasing og sa labutan, ug buot niya nga ato kining kinabuhi-buhian. Tungod sa gugma sa Dios kanato, iya kitang gihatagan sa napulo ka mga sugo. Sama sa ubang mga sugo, ang unang sugo nagpaila nga kita iyahang mga katawhan. Tungod kay iya man kitang gisugo nga ayaw pagbaton og lain nga Dios. Nagpasabot nga wala kitay lang Dios gawas kaniya. Sa iyang pagsulti nga ayaw pagbaton, pasabot wala pa kitay nabatonan. Kini nagapasundayag nga giisip kita sa Dios nga putli o presko pa sa atong bag-o nga pagkatao diha kaniya. Kana nahitabo tungod sa atong pagdawat sa kapasayloan og pagkamatarong nga gikan kang Hesukristo. Laktod pagkasulti, kini nga sugo nagapadayag sa gugma sa Dios kanato. Tungod sa iyang gugma, dili niya buot nga mahisalaag kita sa hiwi nga dalan pinaagi sa uban nga mga Dios. Nasayod siya nga diha lamang kaniya mabat nato ang matuod nga kalipay, kalinaw ug kinabuhing walay katapusan. Ug sama sa ato nang nahisgutan, ang atong gugma sa Dios maoy makapahimo nga matuman nato ang iyang sugo nga magaan. Pasabot nga atong ikalipay ang pagkinabuhi sumala sa katumana niini tungod kay nahigugma kita kaniya. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong himuon nga kabahin sa atong kinabuhi ang sugo sa Dios. Ug ang unang sugo mao ang dili magbaton og lain nga mga Dios gawas kaniya. Gisus tungod kay bag-o pa kitang nakabaton og pakigdugtong kaniya. Apan sa dihang aduna nakitay napundar nga dako nga gugma diha kaniya pinaagi sa pag-ila kaniya, mahimo na kining kabahin sa atong kinabuhi. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Salmo 119, 105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day.